Kaya lami Bago. Ra humutan ay. Bago kini. Sa to asa mo tanong na. Nanay ra magtimpla dani kay lami ka Bago, batong. Agrayo ma. Basa. Gamay mo. Lami daghan lagi pud bug sili na kay lamayor gyapon ni. Dili. Tanutan sa ta. Sa gunso na tagutan ay very good. Hi guys, good morning. It's another brand new day. Gitawag ko ngayon sa dari subos kay agnang ka kunon hinugan. Wait sa kay tagtanaw klaro ba gadid? Basi mo ko giila dang. Adto ko ilad ilara. Ha? Amo dali. Daghan man ni. Yor, naman sayor. Adto dang kay lang katang duha man nakabunga. Kani mahinog. Kani mahilaw. Kusilyo nang. Bisi ana lang. Muta. Bisian. Bisi ana lang bisi dikadaan. Kusilyo nang. Pasok sundang nang hani barang mudas magmalantog koy mga himan. Papabog sundang ba? Tire. Yo dali yo. Kuno yor. Pagay sa kusilyo ba? Aribahi. Pariban. Kat nagkuangkul. Yor. Ikaw lang may kat yor kay gaano ka? Sige. Arbahi. Agkari ko no. Hila pa. Kay sinilas mo ko sa Steven. Mating kakaan gasig nagtanam. Sa isa may nagtanam na ni few years ago. Hala. Daliter kay nahinog ter. Kita mga hambal. Pagka kusilyo rit. Kita di lagi na pakita yung bilhan. Agiyor duha na nang ka nahinog. Pagda kutsilyo ning das magwara mapagwahiman. Kusilyo ba? Guys, hangin sa kanila ko nakabaho. Adug buhang iti. Kuana ninyo ah. Iti kalahiras buhang iti Kuwanin ninyo kumaka. Taw abi taw. Ay day si lubagan Duha pero. man din di ay. Madaganagsum. Ano ba kayo kay sa Ayun, dagana. Mapi lang isa sayang. Gugu warayor. Kamari kuha na kay og daghan ni no makuha na ma. Tambunan jata. Kudugay pa kusilyo. Nga ngurag na kang tuhod. Harap kutsilyo dang. Aso sa nahilap tayo para mo iwik. Aso buang aso ni mali-malihi. Na. Gugawon. Am isang raban ni. Hapon agoan. Lahi ning nang ka guys, dari sa ubos sa bahay katong nang kabitaw ng hiltas kulungas manok lahi ni. Magyapon kay narkog sushi dani ang. Dali na mo suan mo gaja. Uy, Kutsilyong kinahabuan man pud. wilain. Ano buing? Ka man ang kunuhait. Boy batasan, bebe. Patay. Ayor, gugwayor. Nang kayor. Gugwayor kanang konyo kay ikaw may gamay, ikaw makasakad ang tanan. Tawa bi. Di kat. Sa kapayor. Pas. Aso ipaduding-duding na imong kunot na. Yung mga batasan. Sige. Ipaduding-duding magisang Ato yung duwag ka. Dalikay na. Ato gawag are ay so Sawa. Hoy, basig lain ni mong magagawyur. Yan sige mapil na na. Sako. Kinasi ko sa'yo. Radyo ilang budyog-yur. Maluoy, bug kayo. Si Mayor aja makasakag gamay. Nabikilan-kilid. Ang habawa ka adso. Alarang humuta man dyan. Biya sa sako sig ka to ko atong Kalig ko mo, ay. pinanima ho yur. Di na. Alayo radyo ituyo kay mapungga na. Likod yur. Di man ma. Nalagi gugwir gamay gugwi. Gagwir ba gagwir? Uno, dos. Uno, dos, gagaw. Si an apila. Wa man nagtanaw dang nang kayo. Dami mi Dona, nalangkat na. Nalangkat na, birahadang. Ikaw bikus dan. Uy, sipon ko tawag. Ginahin ko ng panarban. Iya nang, tama man. Lewaras ra kamu. Gawa ng isa ka. Dali dang, gagawa dang. At apil sa Sadang. sayang. Sige, gisi na dang sako na. Pangusak ko, papakas ko. Nagyur. Dilibay ba mo? Ngabog. Magkapakarumot ng usang. Gisi na raman ang sako. Daray. Babae. Dan, mas natagat ng hawak si ang. Piang. Hilawan. Di, hinog na na. Ilaw lagi. Dama, lamang ka ay, tanugunan pa. Sa inyong hilaw. Tidang. Di, hinog na niya. Kuha na ning daga lagi na. Bukna. Buang kepi. Dara. Nawadang. Tawag na piang bata nawa. Hindi mo kapag gisi ani. Ano mga hilawa? Hinog yur. Gibot dan. Hala ay. Utan betog tingag nga ni tingag og hinog butod. Hilapan ni. Wala gig mata na lero. Hinog na. Buwang ka kita karang humungka. Bumok na na. Ayo ipaadang. Ayo pa ayo. Bijungin na. Ay, agmata na awa pa na. Di, monedang klase. Ano man day magpijeng dayor. Di, sige bijungin ito, bijungin. Anak ito tas. Ay, amang god. Sa di ko si padajong hadap sa ilugan. Padajong yor. Okay, sige. Hinay, dari agi dang kay sana. Di mo agis ka manang. Sa kurek kay Hadap jud pangajuang manang, di mo agis ka manang dari just kalabungan agi. Yor.
Tirik sa Asa man ay batang batakan ay. ang binandari Batakan dani, batakan kay bahinon. Batakon. Atos kusina lisod pag dari sala, magkatagog-tagog agad ng sahog. Sayang agi mong floor wax. Okay, sige, kumbate. Ang muta jidan. Humot bitaw hinog na gajid ni. Okay guys, dahil namisod sa bahay kaya mga nang batakan. Ados lamis na nga batagog dang turutas dirty kitchen. Ados dan is clean kitchen. Okay, na na. Ados na dang, tundang nga dang, gamay namin di ko lang ito. Lamig. Daro, sige, ko na ning sabay. Kinsa pa Sige, sige. Wala karlan. Di, kahoy na. Ang tili mayudan. Mati nga tiya tutupan. Okay. Uy! Hala hinog. Uy, dapat sama lang. Sama naman kayo. Hindi mas may dila lahi. Bakit Klase. nagpapan? Hindi, lain-lain klase. Tanawan ni tarong tigbas na hiwi man. Hala ka lang may lutong ka judan. Sige, Ganda ko tayo. Ada di kodang sumo. Dari kas ikog. okay. Dari kodang. Mamord kayo. Puta pa dang. Isay maghalik ka matamakan ka. Okay. Pati na yung mga ko. Ito pa na daw yung magtikting agagtang. May ngajakin mo naman tayo to. Agi na lang ka. Ilags na ka. Nay! Di ana nay! Kinahoy. Awan hinog ka ba? Akakay. Akaka. Akakay lingit yung akakay. Tilawan, big maila. Sige, hinog na ba sabi? Kuang kasi mo. Ay, kunjuan. Be? Maju uy. Maju ko no. Maju yun. Maju po kahinog ba? Garapin tamisan dun. Kina tamisan. Lahir sa una. May pinutos na ng luoy. Mura si Jayon. Majuhan ay. Majuhan. Kina sa bali paghihinay. Ay isa. La ako putos na tutuglain. Okay. Pero gamay ra labay sud. Puro napakot. Ang majuha. Saladang. Hindi magdumot ka. Wait, nagsako. Ang majuha. Nay, nalatag sa ako nay. Iluwi sa natan na nay. Panguwi ko ka mga ang taron. Buat po dito. Buat po dito. Kina. Bapak ni kinatamisan natin yung harvest. Ay, nakanami man gulo magpilir kay. Di masayang ang basta magtanong dun. Lalay isa kay dako na. A few moments later. Namuubo ko guys sa among tinanam ni Undoy kaya rong managkapod ni kay nag-dry nagijahang mga punuan ng liki na. Madyo na laman kaluyan daig makabunga di kautan. Palit dyan ni guys og batong. Diyan magtanim mo kuno pus Undoy og taong. Pamanina hambuking Undoy. Looy lamang po ning uban guys kay mga niwang haning abunuhan sunod adlaw. Naan kig-kig ram ni agi. Wadas Undoy guys tuwa si das ubos kay galuto si Jaog pang panihapon ko naman kay manihapon nig sa Jo. Ramis garden. Galuto na sa diha guys og pork menudo. Mano yung mga panihaponon sa Jo pa man alas 5 nga una ja. Aron uli nas bay di na kumukaon busog na kudaan. Hi guys! Madung gabi so niabot na agad ang perfume! So, katong mga nang order sa Shopee das ni Agi nga wa ka order. Kay nahutdan man taguming ko das ni Agi. So, okay na ni guys, naabot na. Agaban nga box order to. Kanirang gigawas kay magpack magkukaron para pick upon sa rider og na. Una na tayo women, napot tayo men. Medyo kaya lang kita tayong styrofoam, kaya aron bitong digid mo po sa. Pero pa po sa takot taganti. Magpack, magpunay. Okay. Tagaan po ko nila og universal box as usual. So, kaning sticker, mo man i-seal dari. Hato ning manumanuhon. Manumanuhon, paninagunting guys.
Apang tan ko usahay bag magunting ko kay ara basta nang istit-istit nga na ini human na gunting. Hiwe gihapon. Mo ni guys ag sticker nga bahala pobre basta humot. Ja. Kani kay kuhaan man ning taklob. Sa mo na si Zay mo na Zay ang irap inga na dari. Yan na. Kagingnan man ko sa factory nga batangan ko nubingani. Para siguro ug dugay mahalin di gadzagizahang baho bitaw mo hupas or agizang oil. Kay oil base man ni or agizang oil bang good. Nakabantay ko sa wa pa naabot ang sticker kay agizang oil kay mura sad mo gawas guys dari manggawas mura jag magbasa-basa agizang oil. So mo man to nag-hold sa izahang humot ag oil kay oil base man ni 25% oil base. So ateng batangan og ali kay aron di makagawas ag oil. So ingana na jud porma. Sealed na siya. Balik bigat ang taklo. So man ang buhaton sa ang free time kanang wa koy buhaton kanang unahay man ako kaon man ako panglimpi kanang mo ani hang buhaton magbutang og sticker sa mga perfume. Malingaw man pug ko. Man ang buhaton yan na. Tidak takriban.